Good news para na pud sa mga tawo nga angay makahibalo ug makasabot bahin sa pulong. So, ang pulong mo ni siya. Ang problema sa tao dili nila ni mabasa kay tungod di migit sila makabasa niini. O moingon sila nga kana lang nakasulat YHWH o YHVH. So, sa ilahan na apan unsaon nila pagkahibalo nga ang letra niini ang pagditok is Yahweh. So balaan ang iyang ngalan. Kani nga mga tawo nga wala gyud makaila kay magiskot sila nakaila sila sa Ginoo apan unsa ba nga kana nga Ginoo ang ilang nailhan. Kay kung nakaila pa sila nga kini nga letra nga Yahweh usa ka balaan nga ngalan, dili nimo pasipalaan, dili nimo gamiton sa dautan. Kay daghan ang mga tao karon nga wala nila masabtan unsa ba gayon ang insakto. Moingon sila di mabasa kay walay oo. So dapat mahibaw-an nila silang kaugalingon. Kay si Yahweh ang magpaila sa iyang kaugalingon alang lamang sa iyang katawan. Mao nang mga tao karon dili nila masabtan unsa pa gayud ang insakto. Pareha ani ang ilang gigamit nga gitawag nila og Bible o Biblia kay di man gid sila mudawat anang pinulungan nga Torah o Tanakh. Ang Torah is sinulat ni Prophet Moises nga gigamit nila sa Biblia kanang Genesis, Exodus, Deuteronomy, Numbers, Leviticus. Muna ang ilahang gipanggamit. So, mo nang dili nila masabtan unsa ba gayud ang pagsabot niya ng Torah. Ang Tanakh muna ang mga sinulat ni Propeta Jeremiah, ni Propeta Ezekiel, ni Propeta Osias, ni Propeta Jonah, ni Propeta Joel, ni Propeta Ruth, ni Propeta Esther. Kini sila nga mga propeta. Mula siyang gitawag siya libro o Tanakh. So, saon man nga masabtan, kana lang nga pulong. Dili nila na madawat sa ilang kaugalingon kay musulti sila, dili na mao. Kay ang ilahang gusto nga ipagawas silang kaugalingon nga sakto sila. Sayop ang laing pinulungan. Muna ilang gusto nga ipagawas sa ilang kaugalingon. Ang Biblia usa lamang na siya ka instruction sa tao. Unya kung ako ning gamiton nga nakasulat sa ilaha sa Biblia nga diha sa nasulat kang Osias ka kapitulo 6 versikulo 9. Ang mga pari isama sa usa ka pundok sa mga tulisan, mga tangtang silag tao ug mupatay bisan didto sa dalan paingon sa balaang dapit sa sikib gituyo gayud nila kini paghimo. So kung gamiton nimo ni siya usa na siya ka lapastangan sa ilahang kaugalingon. Unya kung kini po isulti sa ila, dili po nila ang kunon kay dili man sila. So muna siya ang wala nila masabtan silang kaugalingon. Kunon nila ang sinulat sa Biblia nga sila ang tagiya. Unya ang problema kung basahon ni siya muingon dili man na kami. So literal siya nga pagkasulti ako dili. Ang Biblia usa lamang siya ka instruction. Usa siya ka pamaagi nga ikaw mupaingon sa insakto. Pareha ra gud ana na ay plano o gitawag og blueprint
ang blueprint gidrawing pinaagi sa ballpen o sign pen o lapis o pentel pen. Gigamitan siya pinaagi lamang sa kamot. So gidrawing. Unya ang pagdrawing balay. Kinsa may mubuhat niya na ang nagdrawing o mangita siya tao aron sa pagbuhat ana og pagtukod. Muna siya ang wala pagyapon nila masabtan. So naa siya instruction o sundon nga langda aron mabuhat og matuman. So muna siya ang kinahanglan nga kuag panabot sa tao. So kung kini nga ilahang gigamit sayo, dili ni siya pwede. Pangitaon nila unsa ba ang insakto. Unsa bay angay nilang paingnan o buhaton para sa ilang kaugalingon. Kaysa gingon pa sa Ginoo nga ang Ginoo nagingon pag hinulsol og balik na rin kanako. So ang imong buhaton maghinulsol ka unya mo balik ka sa Ginoo. Og ang Ginoo nag-ingon sa iyang instruction tumana ang akong mga sugo. So imo sundon ang sugo sa Dios. Unsa man? Mao kana ako ra ang Dios ug wa nay laing Dios gawas nga ri kanako. Ako ra ang imong simbahon. So muna imong buhaton sa imong kaugalingon. Ayaw pagkulit og larawan nga gamit sa tao. Kana pa lamang ayaw pagkulit og larawan nga pagatawagon og Dios-Diosan. So, usa na siya ka timailhan nga gisugo ka sa Ginoo nga di ka magbuhat. Ayaw gamita ang akong balaan nga ngalan sa daotan nga tuyo. So, ang Dios nagsugo gihapon nga dili nimo gamiton ang iyahang balaan nga ngalan. So, moingon ka nga kini nga ngalan si Yahweh. Moingon ka, wala ko kakuan na kay di imuha man na. Ayaw lang butang-butangi ang laing tao. Mo ginang usa nga bantayon nun. Ayaw lang pagbutang-butang sa imong isig tao. Kay ang iyang ngalan balaan, giila siya sa iyang ngalan pinaagi sa kaugalingong pinulungan. Kung Bisaya ka, Tagalog ka, mayon ka nga Panginoon, wala man ka gidid-an sa imong gigamit nga pulong nga Panginoon. O Bisaya ka gigamit nimo nga Ginoo o unsa ba na imong kuan magbabaya unsa pa na imong kuan tuhan ba wala ka kay imuha lang pinulungan. So kana siya nga kuan literal na siya nga pagpasabot sa tao. Apan dili man nila masabtan sa ilang kaugalingon kay ilang ginahuna-huna sa ilang kaugalingon sakto sila. Sayop ang mga pulong nga dili ila o wala sila makasabot o dili sila makabasa. Muna siya ang kulang sa ilahang kaugalingon. Nga nagingon ang Ginoo ayaw pag saksi o bakak. So kanang pulong nga magsaksi ka sa bakak sa tao na. Pero kung sa Ginoo ka, so dili na nimo buhaton sa imong isig ka tao. Nga walay kamatuoran kay tungod ang imong gialagaran ang balaan nga Dios o ang buhi nga Dios. So ang Dios espiritu. Nagsugo ang Ginoo niya nga simbaha ako sa espiritu ug kamatuoran. So ikaw magasimba ka sa espiritu ug kamatuoran. Unsaon nimo paghatag ug pagpasabot sa imong kaugalingon nga nahigugma ka sa imong Dios sa tibuok nimong hunahuna na nagsimba ka sa tibuok nimong kalag, nagsimba ka sa Dios sa tibuok nimong kusog. Yun sa nimo paghatag og tawag nga nahigugma ka sa Dios. O kanang gingon nga ang Dios may nagsugo niya na nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kung ang imong kaugalingon di ka gusto limbungan, bakakan, ilaron unsa pa na o kana pa lamang
unsa pa ka ang imong buhaton sa imong isig ka tawo. So kada siya usa na siya ka mata nga nagpamatuod nga gisugo ang tawo sa pagbuhat niya na. So unsaon man para sa ilahang kaugalingon, ang Dios nagsugo pod nga kinahanglan maghinulsol ang tawo og mobiya sa pagpakasala. So maglakaw ka sa matarong nga dalan, kani nga mga tawo nga magingon nga pwede ilahan na nga pwede magasawa og 2, 3, 4, 5, 6, wala ko ikuan sa ilaha. Pero sila manubag ana kang Ruach Yahweh, ang Dios sa Israel. Sila ang manubag niya na nga ginaisip nila silang kaugalingon nga sakto sila, apan sa tinuod ang Dios nagasulti ra gayud sa iyahang kamatuoran. Ang kamatuoran nga nagpasabot siya nga gibuhat niya ang tawo magkaparis lamang. Ug kini maputol lamang ang panagsabot sa tawo kun ana ay matapos sa ilahang kinabuhi. Munang wala nila masabtan sa ilang kaugalingon. Kay ang tao dili nila madawat o ang kaluoy sa ilang kaugalingon. Magayo silang kaluoy sa Ginoo apan sa ilang kaugalingon dili sila maluoy. So mo nang wala nila nasabtan. Realidad kana siya. Ikaw magbasa ka sa Bible nga butang nato kining si propeta Daniel nagsulti bahin nini, kini sinulat man ni sa mga Israelita. So kini nga mga gipanggamit nila usa siya sa sinulat diya sa kaliwat ni Israel. So dili na nila butang-butangan aron dili sila mahimong bakakon. Magasulti nga nagingon kining tanan nahitabo gayud kang haring Nabucodonosor. So kini pa lamang magagamit ka na sa mga pulong unya unsaon man nimo. Tapos sa usa ka tuig samtang naglakaw-lakaw siya didto sa atop sa iyang palasyo sa Babylonia. Kini usa ni siya ka pasidaan sa mga tao kanang maggamit-gamit sa mga pulong unya gusto nila himuong sayop ang lain nga ang lain unsa ba ang ilahang pagkuha sa pagsabot niya. Didto na pud musulti na pud sila nga sa sinulat ni Prophet Jeremiah mo kini ang giingon ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios sa Israel. Nagingon sa tanang tawo nga iyang gipabihag kang kinsansad kang hari. So kada lang nga mga pulong kuhaan nilang panabot lisod para sa ilaha nga ang pagdawat ni ana nga kini nga mga tao dili nila maangkon silang kaugalingon. Unsaon na lang nga ang mga kaliwat niini unsa ba ilang masulti parehaan ni nga magasulti sa Lucas. Si Jesus mingon kanila nganong ingon man nga ang Mesiyas kaliwat ni David, nga si David mismo mingon man diha sa mga salmo. Ang Ginoo mingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo. So kada nga mga pulong unsaon man nila pagsabot nga asa man gikuha diya kang Lucas nga didto gihapon sa sinulat ni David. So kada lamang usa na siya katimailhan sa mga tawo nga wala gyud makasabot sa ilahang gibarugan sa ilang kaugalingon kay usa lamang kini siya nga giya sa ilang kaugalingon unsaon nga matukib nila unsa ang buhi nga Dios, unsa nga sila mabubuan sa espiritu sa Dios. Kay mismo sa ilang kaugalingon di man nila masabtan
nganong sa ilang gina mm, ginasulti sa ilang kaugalingon nga sila mabubuan sa balaang espiritu. Kay usa na sa ilahang kaugalingon nga wala pa nila masuta. Unsaon nga ang matagsa-tagsa ka mga tao mabubuan niini para na sa ila nga makasabot sila unsa bagayon aron dili na sila malipat sa ilahang kaugalingon. Kini usa man ni siya ka mga pulong nga dapat nga masabtan nila. So sa buhat o acts, so sa gawa kana nga mga pulong sa buhat kapitulo 2 sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga kalayo, mga dila nga kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Dito sa Jerusalem ni adto higayuna may mga Hudiyo nga relihiyoso kaayo nga gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan kun nila nintiman-an sa pagkadungog sa mga tao sa kabanha nanugok sila og natingala sila pag-ayo kay ang tagsa-tagsa ka magtotoo nagsulti man sa tagsa-tagsa ka pinulungan sa mga namati busa dakong kahibulungan ug katingalahan. Miingon sila dili ba taga Galilea man kining mga tawhana nganong nakasulti man sila sa atong tagsa-tagsa kapinulungan. Dinhi kanato may mga taga Parthia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea, Cappadocia, Ponto, Asia, Phrygia, Pamphylia, Ehipto ug sa mga dapit sa Libya duol sa Cyrene. Ang uban kanato taga Roma nga mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig sa tinuuhan sa tinuhuan sa mga Hudiyo ug may pipila pa kanato nga taga Creta ug Arabia. Apan bisan pa niini kitang tanan nakadungog kanila nga nagsulti sa atong tagsa-tagsa ka pinulungan mahitungod sa katingalahang mga butang nga gibuhat sa Dios. So unsaon man nila nga nasa buhat ginaangkon na sa ilang kaugalingon nga ang tinuuhan sa Hudiyo nakaambit ang dili Hudiyo. Apan kini nga mga tao unsaon man nila nga masabtan sa ilang kaugalingon sa diha nga gibubuo nakadawat sila sa Espiritu Santo. So ang balaang espiritu, ang Holy Spirit, ang banal na espiritu, mo na siya nga mga pulong nga dili nila madawat silang kaugalingon. Kung ikaw magasulti ka sa imong pinulungan, ang makasabot lamang sa imong pinulungan, so samar gyapon sa imo o nagasulti ka sa laing pinulungan, ang makasabot sa gigamit ni mga pinulungan kadto lamang naminaw. Apan kun ang tao magasulti sa pinulungan nga walay makasabot, dili na siya mao. Kay mo kanang gingon, pagbantay ka mo, basin ka mo malipat.
So kada pa lamang unsaon na lang nga masabtan ug mahatagan sila unsa ang maayong buhaton nila para sa ilahang kaugalingon. Kung kuhaan nilang panabot sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 38, unya miingon si Pedro kanila, ang tagsatag sa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Ginoong Hesus aron pasayloon ang inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. So diha nimo masabtan sa imong kaugalingon kay kini nga mga matang unsaon nila pagkahibalo. Dinhi lamang kini pa lamang unsa pa sa mga propeta nga giingon nga ang ilang pagsulti husto ug walay makulang, plastar ug klaro. Ngano? Kay ang Ginoo dili siya gusto nga mapakyas mo. Apan unsaon man diha sa sinulat ni propeta Ezekiel ang kaliwat ni Israel. So ang nasod sa Israel. So kini nga mga tao unsa ba ilahang gikaulitan gidumtan man gyud nila ang nasod sa Israel. Nga naa man gyud diha ang kasulatan nga gihatag sa Ginoo sa ilang kaliwat. Sa giingon diha sa gisulat ni propeta Ezekiel, bubuan ko kamog limpyong tubig ug malimpyo kamo. Sa tanan ninyong kahugawan lakip sa inyong pagsimbag mga Diyos, hatagan ko kamo bag-ong kasing-kasing ug bag-ong espiritu ug kuhaon ko ang inyong kasing-kasing nga gahi sama sa bato ug ilisan ko kinig kasing-kasing nga masinugtanon. Ihatag ko kaninyo ang akong espiritu ug himuon ko kamong masinugtanon sa akong mga gimbutan ug mga lagda. So, unsaon man nila nga makasabot sila ni ana? Dito kang propeta Joel nga nagpamatuod gihapon ang Ginoo. Ang Ginoo mo inyong kanon, dili kining mga tao nga pursige nila ang ilahang kaugalingon nga pagsabot. Mas maayo pa kamo nga mo direct na kamo sa Ginoo. Ang propeta Joel chapter 2 o kapitulo 2 nga nagingon diya sa versikulo 28, unya ibubo ko ang akong espiritu kun dili ka sa 27, unya kamong mga Israelita masayod nga ako nag-uban kaninyo ug nga ako ang Ginoo mauray inyong Dios. Una-unaon sa makadaghan nga nagingon mismo ang Ginoo mauray inyong Dios, dili na gayud tamayon ang akong katawhan. Unya ibubo ko ang akong espiritu sa tanang katawhan. So sa iyang katawhan lang ang makadawat sa espiritu sa Dios. Ang inyong mga anak nga lalaki o babayi magsangyaw sa akong mensahe. Ang mga tigulang ninyo magdamgo ug ang batan-on ninyong mga lalaki makakitag mga panan-awon. Niadtong panahon na ibubo ko ang akong espiritu bisan pa sa mga ulipon nga lalaki ug babae. So timan-an ninyo na sa inyong kaugalingon nga pinaka-importante, ayaw ipasigarbo ang inyong kaugalingon. Nga magpagarbo mo, nga moingon mo, wala mo, dili na mao ang paglitok ni ana, ayaw. Ang nakahibalo lamang ang katong nabubuan sa espiritu sa Ginoo.
nakaila sa iya ha, balaan ang iyang ngalan, nagauban, wala nang paabot. Munang lisod sa tao nga dili nila madawat ang kamatuoran. Unsa ba gayon ang tumong sa imong kaugalingon kung ikaw mismo dili nimo na masuta unsa ang kamatuoran? Kung makadungog ka bahin yana sa tura o tanak, muingon ka adili na mao, sayop na. Nganong nahimong sayop kay sila sayop sa pagsabot nga na. Kining mga tao nga nagpakaaron ignon sa ilang kaugalingon nga kana sayop. Pahinumdum lang kini sa mga tao nga nagpakaaron ignon sa ilang kaugalingon. Ang ilang gitudlo pwede mga sawa og daghan ilaha na, pero sila ang manubag niya na. Ang ilang kalag mupaingon gayud sa impierno, kay mao na daan ang ingon sa Ginoo, ang magaili sa akong balaod, sila akong pagakaltason ang ilang ngalan diha sa libro sa kinabuhi. Ang mga tao nga magpakaaron ignon nga ang Dios tulo o ang Dios ang Ginoo duha, kuhaan na nila panabot ang Ginoo isa ra. Dili na nimo ipakiglalis kay ang Ginoo nagpasabot na daan ang tao bahin sa espiritu sa Ginoo. Sa diha nga naa pa siya sa kalibutan, mo kanang dili nila masabtan. Para sa ilahang kaugalingon, gipatin-awan na gayud kay ang kanang ilang gihawiran nga gitawag nila og Biblia sa ilang kaugalingon, usa lamang na siya ka instruction unsaon nila pagtukod sa ilang kaugalingon nga sila mabubuan sa espiritu sa Ginoo. Kay daghan ang napakyas nga wala mabubuan, muna sila kay tungod moingon gikan man ko diha sa Christian, gikan ko diha ana nga religion. No, it's not about that word. Dili na tungod niya na nga pulong. Ang imong sabton sa imong kaugalingon kung nakailabayog ka sa Dios sa Israel. Kay tanan nga gigabit nga mga pulong mo connect gayud na, konekta na siya sa Israel. Mo konekta na kang prophet Ezekiel, kang prophet Daniel, kang prophet Oseas, kang prophet Hosea, kang prophet Hezekiah, kang prophet Jeremiah, mo konekta na siya tanan sa inyong mga pulong nga inyong ginaangkon sa inyong kaugalingon. Munang dili nila masabtan unsa bagayud ang kamatuoran. Makasabot sila sa ilang kaugalingon kung sila mabubuan sa espiritu sa Ginoo. Og dili naman sila magpaabot sa Ginoo. Ang paabuton na lang sa tao ang iyang katapusan. Kay mo kanang wala nila masabtan. Ako nahimo akong ulipon, sulugoon sa Ginoo. Dili ngayon nagpakahari, kung dili nahimo akong sulugoon sa Ginoo sa pila ka tuig nga wala ko'y ikapasigarbo sa akong kaugalingon. Kay ang akong ginapasigarbo sa akong kaugalingon, ang akong gialagaran nga mao si Ruach Yahweh o ang Ginoo, ang espiritu sa Ginoo. Muna siya ang nilitukan sa Hebreo nga Ruach Yahweh o sa Binisaya nga pagkasulti ang espiritu sa Ginoo. So dili nila masabtan unsa bagayod ka halang doon ang iyang ngalan. Dili na nimo gamiton sa dautan ang iyang ngalan nga imuhang ang uban nga mga tao sila naning kamot man apan unsaon nila nga dili man nila madawat tungod sa kakulang sa kahibalo. Ang tao nga kulang sa kahibalo o dili madawat niya ang kamatuoran, lisod na sila nga makasulod sa gingharian sa Dios. Kay ngano, ang nagpatigbabaw sa ilahang kaugalingon ang garbo. That is pride. So kada siya kung magpatigbabaw na silang kaugalingon, nagtuo na sa ilahang kaugalingon nga sila luwas na. Apan ang matuod nga naluwas sa Ginoo
kadto lamang nabubuan sa iyang espiritu. Og makita ninyo og masayra ninyo og mahibaw-an ninyo ang ilang kinaiya, ang ilahang panaggawi. Mo nang dili nila masabtan unsa bagayod ang Ginoo. Dili nimo gamiton ang iyahang balaan nga ngalan sa imuhang tumong o interes sa imuhang kaugalingon. Kay ang tao nagtuo sila nga dili sila ulipon sa Dios, kundi nagpakahari hinuon sila sa ilang kaugalingon. Muna mula nila masabtan unsa bagayod ang tanan nasa kalibutan, ang mga butang dili man gyapon nimo maangkon sa imong kaugalingon. Pag-abot sa katapusan, wala kay madala niya na umaani. Apan kana siya ginahatag sa Ginoo kung unsaon nimo pagdala para sa mga karnero o sa mga katawhan sa Dios. Unsaon nimo pagdala o pagdumala niana para puna sa ila nga magpakabuhi ibabaw sa kalibutan. Munang dili pa gyapon nila makita o masabtan unsa bagayod ang tumong ni ana. What is the purpose of God? So, unsa bigi katuyuan sa Dios para sa ilahang kaugalingon? Makigdebate, makiglantugi para ipasigarbo silang kaugalingon nga sakto sila. Apan sa ilang mabasa, kinahanglan makipaglantugi ka sa ako ang kaugalingon aron mailhan nato kinsa ang matod mo nang ilahang isulti silang kaugalingon. Mas maayo man tong tawo nga magpaubos sa iyang kaugalingon nga ang Dios naguban kaniya, ang Espiritu sa Dios kay nag-ingon na daan ayaw pagtumpang sa mga tawo nga nagpakaaron ignon sa ilang kaugalingon. Kung ikaw nasayod ka, ngari ka nako og nakaila ka, ngari ka nako og ako nagauban kanimo, dili ti ka tugutan nga ikaw mahimo kang susama kanila nga nagpakaaron ignon sa ilang kaugalingon. Nahimo ng garbuso. Mo na siyang wala nila masabtan, nagtuo sila nga kusgan apan huyang di ay. Munang wala nila makita sa ilang kaugalingon, dili ang imong gipakita nga imong nahawiran sa kalibutan, apan ang imong ipasigarbo sa imong kaugalingon mao lamang ang pagsunod nimo sa Ginoo. Ang imong pagpasigarbo sa ngalan sa Ginoo. Muna siya nganong gipasigarbo nimo ang pagsunod kay ang imong gipasigarbo ang balaan nga ngalan sa Ginoo. Muna siyang dili pa nila makuha unsa pagayod ang pinakalabing bilinhon sa tanan sa ilang kaugalingon. Kay kining tanan mahanaw lamang ang imong pagkainila, pag-abot sa katapusan o kini mahimo lamang nga walay kapuslanan. Kining tanan wala kay maangkon niini. Para nako, ako usa lamang ako kasulugon sa matuod nga Dios. Kung ako imong pangutan-on, isa ra imong asawa, ayaw dungagi og isa. Ang Dios buhi siya, espiritu siya, og kini nga Dios dili nimo ni maalisdan kung ikaw makaila kaniya. Ang Dios sa Israel, si Ruach Yahweh. Pero sa ilang kaugalingon, ilaha ka na. Kaya ang matagsa-tagsa ka mga tao, naa siya gitawag og freedom. O sa ilahang kaugaling, gawas nun sila. Freedom to choose. O gawas nun sila sa pagpili sa ilahang kaugalingon. Dili nimo ni sila mapugnan kung kini sila makakita ug makabaton gayud sa balaang espiritu sa Dios. Lisod man sabton sa mga tao nga wala masayod niini. Apan unsa pa may imong ipasigarbo, ako usa lamang ako kasulugon. Og kining tanan, igo lamang ako naghatag og mensahe. Dili sa ako, kundi sa balaan nga ngalan sa Ginoo. Nga gipasabot na daan. Ayaw kamo pagsulti bahin niini kung kamo wala makaila kaniya. O dili kamo makalitok
Ayaw ka mo pagsulti nga wala tay mabasa nga alphabet. Kay dili man ay matawag og alphabet sa mga tawo sa ilang kaugalingon. Kay kini nagapamulong kini sa laing pinulungan. So kung sa ilang kaugalingon dili na matawag og alphabet kay wala kay makita nga letrang A, B, C, D, E, F, G. Wala kay makita nini. Pero sa laing pinulungan naa kay mabasa. So hinaot nga kini nga mga pulong makatabang og abli sa imong hunahuna. Kay kini usa lamang kini. Timan ang mga tawo nga mudangog diha sa mga kangit-ngit sila pagasilutan gayon sa Ginoo. Kay ang Ginoo nagpasidaan na daan ngano siya magasilot. Wala pa na nila masabtan sa ilahang kaugalingon. Ngano ang Ginoo nagpaabot og mensahe aron kini usa ka pasidaan sa ilahang kaugalingon. Aron sila makamata nga dili ni maayo akong gibuhat. Usa ni ka lapastangan sa ngalan sa balaan nga ngalan sa Ginoo. Sumo na siya. Kaya ang Ginoo naam na siya mercy. Apan kung kini dili mo gawa sa iya ang kaluoy kapungot kasukot. Kung ako ay mong pasultion, ang lalaki gibuhat sa Ginoo nga lalaki. Ang babae gibuhat sa Ginoo nga babae. Magkapares lamang sila. Kay wala nagtugot ang Ginoo nga lalaki sa lalaki, babae sa babae. Ang Ginoo wala pud magtugot niya ng moingon ang lalaki dungagan niya ang babae sa iyang kapares ug dungagan niya isa ug dungagan niya isa. Mo kining wala nila masabtan. Kulatan nila nga naay matapos sa ilang panaghiusa ug kini mao ni siya ang makapaputol sa saad sa tubangan sa Ginoo ug kini mahimo ng gawas no. So muna siya ang paingnan kay lisod mo nang gigon lisod sundon sa tao nga dili siya musunod sa kabubuton sa Ginoo. Lisod niya sundon apan unsaon man nga kini nga mga pulong masunod nimo kay tungod imong gitugot ang imong kaugalingon nga ikaw mahimong ulipon sa Ginoo hantod nga matapos ang imong kinabuhi sa kalibutan. Ang Ginoo ray nasayod sa imong edad, sa akong edad, o sa bisan kinsa nga edad sa tao. Siya ra nasayod. Duha ka pamaagi sa Ginoo ang pagsilot o pag-abot sa panahon. So kung kini nga tao pagasilutan sa Ginoo sa walay pagduha-duha, anaa na siya pasidaan. Unsa nga pasidaan? Moabot gayud ang silot sa Ginoo. Munang wala pa masabtan sa tao. Unsa ba gayud ang insakto? Kung ako sa ilang giingon mo kini ako apan akong pagatan-awon ang mga karnero. So taon na ako nga ikaw makatrabaho ka sa maayo nga pinaagi nga dili pinaagi sa pagpanglimbong apan gipahimangnuan nimo ang imong karnero ayaw pagbuhat niya na apan kung nagbuhat siya sa dili maayo mo kanang mga tawo nga dili mosunod sa himangno sa Ginoo apan ang Ginoo nagyapon ang mo silot kanila kay kana siya gitugyan sa Ginoo nga ang pulong moabot sa matag sa tagsa sa pagpasidaan sa pagtudlo paggiya ini aron kini mutinaw sa ilang hunahuna ug masabtan nila ang tao sulugoon lamang sa Ginoo. Kanaw moingon ang tao nga ako anak sa Dios. Wala man tay ikasulti niya na kay ang Dios ang nagbuhat sa tao. Ang Dios siya ang naghulma sa tao. Gihatagan niya ug kaugmaon ang tao. Ang Dios gihapon ang nagbuot. Kay siya man ang magbubuhat, creator. So muna siyang wala gihapon na nila masabtan. Pero kung magpaka-Dios kasi mong kaugalingon, lisod na kayo. Munang lisod na kaayo nga sabton. Mas maayo pa nga imong ipaubos ang imong kaugalingon atubangan sa Dios.
gamit ang iyang balaan nga ngalan nga naay respeto o pagtagad niini nga ang iyang bililhon nga balaan nga ngalan naay value, naay authority, naay gahom nga nag-uban niini nga dili nimo ni basta-basta nga imong pagagamiton sa dautan nga tuyo, kundi gamiton kini nimo sa maayo sa iyahang mga tumong lamang. Munang dili pa nila masabtan. Kanang gibasa nila, wala na nilabay na siya nga panahon. Dili na nimo pagakuhaon o gamiton nimo karon sa imong kaugalingon. Kanang gisugo ka sa Ginoo nga muni mong buhaton, unsa nga klase nga pagkasugo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo maayo siya. Ang iyang mga pagsugo sa imuha maayo, dili pagpakadiyos sa imong kaugalingon. Munang wala nila masabtan, wala kay katungod kung unsa ba, kay kung gusto lamang sa paglitok nga kamo silutan kamo pinaagi sa balaan nga ngalan sa Ginoo, munang delikado. Apan kung ang Espiritu sa Ginoo magasulti bahin sa iyang pagsilot, wala ko'y mahimo niya na. Kinahanglan ako na siyang isulti. Kung ang Ginoo moingon, silutan ko kana nga syudad. Kay tungod nakita nako ang ilang pagkadautan. Bungkagon ko ang ilang syudad. Tungod nakita ko ang ilang mga buhat nga dili na maayo. O ana-ana sa bakak, pagtudlo sa pagpanglimbong, o sa pagpanapaw, o sa mga tanan mga mata nga dautan na. Mo kanang wala pa nila masabtan. Kung ang Dios musilot, bisan ang usa ka syudad iyang pagabanlason, gamiton niya ang tubig sa taas. Mubanlas og kini mukalas sa mga tawo nga libuan sa libuan sa walay pagduha-duha ug way makaikyas nini sigun sa iyang pagasilutan nga mga tawo. O pagagamiton niya ang kalayo aron kamo pagalamunon sa kalayo, o pagagamiton niya ang yuta nga ang yuta munganga og pagakaunon kamo sa yuta. Mo kanang wala pa nila masabtan. O gamiton niya ang dagat sa paghatag sa balod nga dagko nga mo'y mutabon sa inyo. So muna siya nga mga literal nga mabuhat sa Ginoo nga dili pa nila masabtan. Unsa bagayud ang Ginoo musilot. Unsa pa ka ang iyang mga buhat nga maayo o alang sa mga tao dautan. Apan ang iyang mga buhat igo lamang sa iyang gusto nga pagabuhaton. Kaya ang balaang Dios kanunay siya nga nagpahimangno. Kanunay siya nga nagatudlo sa iyang katawhan, nagagiya sa iyang katawhan. Dili nimo ipasigarbo kung pila ka nakatuig bahin niya na hantod karon wala pa nimo nasabtan unsa ang Dios. Dili nimo mapasigarbo bisan 20 pa kakatuig o 30 na kakatuig nagatudlo nagasangyaw bahin sa libro ni ana nga inyong gitawag og Biblia. Apan ang kini nga pulong sa pagsulti nga ang Israel, ang nasod sa Israel wala makaila sa ilahang Dios, munang dako kayong kasaypanan hantod karon sa ilang kaugalingon. Kay ang tao nga nakasabot niya na nganong sultian ko man sila, bahin niya na nga wala sila makaila, ako nakahibalo ko na sila nakaila sa buhi nga Dios. Kay ang ilang paglitok muingon sila Adonai, isip respeto nila sa ilahang pagtawag. Unsa na lang kamo nga nagtawag og Panginoon o Ginoo o Lord, dili siya tugma didto sa gisimba sa Dios sa Israel o si Ruach Elohim. So ang Espiritu sa Dios dili na ninyo kinahanglan nga inyo panagbingkil o ilantugi, kay ang mismo ang Dios mismo magpaila kanimo. Ang Dios mismo
Kaysa iyang giingon, tawagon ko ang akong karnero sa iyang ngalan. Ang Dios mismo ang magtawag, dili tao. Makadungog ka nganong gisulti nako ni kay kini mao kini ang akong kanunay nga dungog diha kaniya. Sa diha nga tawagon ang akong ngalan, isip nga iyang sulugoon ug ulipon. Nagasunod lamang ako nga walay kabaylo ni. Nagabuhat ako kun asa ko niya ibutang dadon. Magatrabaho ako sa kalibutanon apan dili ka na ang akong tumong, kundili ang akong tumong igo lamang sa pagbadlong sa tao nga siya dili pa masilutan sa buhi nga Dios. Munang dili nila masabtan. Pag-abot nga sa pagditok nga ikaw kundili ka muundang sa imong kasaypanan, ang Dios mubuhat sa imo sa iyang pagsilot. So, ang kamatayon dili nila matagna sa ilang kaugalingon. Walay makapanalipod kanila kung ang kamatayon nag-atang na sa ilahang atubangan. Ang Ginoo grabe siya kahibulungan mulihok. Mismo kini sa diha nga naay tao akong gipasidan-an, niingon siya, ang Ginoo nay bahala, giignan ako, silutan ka sa Ginoo. Kay tungod ang imong mga buhat dili na maayo, ug ang Ginoo nag-ingon, makita nimo sa balita. Mismo ang tingog sa Ginoo madungog nimo. Kay ako siyang silutan aron mahibaw-an nimo nga mao kana ang akong pagsilot kaniya. So nag-drive siya sa iyang motor panahon na siya nabangga sa sakyanan nga naghunong lamang diya sa daplin sa dalan. Muna siya ang kamatayon insigida diretso diya sa iyang kaugalingon. Kay ang pahimangno sa Ginoo biyai paghinulsol, importante na sa imong kaugalingon. Kay kini pahimangno kini aron dili ka masilutan. Ang mga tao nga magasulti sa ilang kaugalingon, pag-abot sa panahon nga gituuhan nila ang ilang kaugalingon, nga hinsakto sila. Apan ang Ginoo nagpahimangno na daan. Kay dili sa tanan panahon nga ang tao nahibalo sa iyahang mga buhat, apan sa mata sa Ginoo dautan na kini. Si Ruach Yahweh, siya maayo ug wala gay paglipod-lipod niya. Kini usa ka matang sa imong kaugalingon nga hiyas, nga ikaw dili ka masityat sa imong paglakaw ibabaw sa kalibutan. Wala ko'y paki sa mga tao nga nagabuhat sa sala diha sa ilang kaugalingon. Apan ang Ginoo ana ay paki sa ilahang kaugalingon nga dili sila masilutan. Ug muhatag gihapon na ang Ginoo og pasidaan, labi na ang mga tao nga ang ilang ginatudlo ang pagpamaka o pagpangilad o pagpanglimbong o pagtikas, apan kini anaay bugti sa ilahang kaugalingon ang pagsilot sa Ginoo, o kini ang ilang kalag mahulog paingon sa impierno. Hinaot nga kini nga pulong makatabang sa imong kaugalingon, ayaw gayud ipasigarbo unsa ba gayud ang naa sa imuha. Kay sa ako, ang akong mapasigarbo kining Dios sa Israel, dili ko ni ikabaylo. Kay kini siya ang Dios sa Israel matuod, ug kini nagabuhat siya sa tao nga magkaparis lamang, ug siya ra ang pagasimbahon, ug wa nay laing Dios nga pagasimbahon. Kay kini siya balaan, kun hain man ako siya magauban nga rikan ako. Dili na ako gapaabot kaniya, kay siya magatingog sa iyang katawhan. Bisan sa ako magatingog siya sa ako. Kini nga dili nila maangkon sa ilang kaugalingon, nga ang matuod nga kaluwasan mao ang pagdawat sa balaang espiritu, ug ang balaang espiritu mo'y magagiya sa iyahang katawhan. Hinaot nga kini nga maayong balita makalamdag sa inyong kaugalingon, kay wala kay mapasigarbo o naangkon nimo tungod kay gigamit nimo ang balaan nga ngalan sa Ginoo
apan kini naangkon nimo sa pagpasigarbo sa imong kaugalingon, kundili ang angay nimong ipasigarbo ang Ginoo.